Digital Radio, Iloilo Newsline sa balita, isyu, impormasyon, kag serbisyo publiko. Iloilo Newsline, makit-an kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel Iloilo Newsline. Ngay marogya, si Mayor Bibong Bladhay, kabanwa itawaan, mga pinalangga nga matag pramati, no? Si Mayor Bibong Bladhay, ano karoon kurlang groy, ha? Dahil ka, tawagan Sir Lamo, no? Ura kuli ka palod. Adios, sige lang. Karoon lang sa hapon, sir ko. Kung mati si sir, no? Karoon ko lang sa hapon, ikaw tawagan. Kay dawrak ka it problema pargya sa banway it klase. Ha? Mga kabiyanan. Mga problema nga kung haros pa lang makabulig nga banwa contribute nga malala ang kaso pagka COVID, no? Sa kalugar. Mats mo nga raka rin kaso. Ha? Kita ragya. Suryahan talang rakaroon sa apon, na. Kung malapot ta, kaya lang alang, ang atin nga cellphone ura kumapaludi mga kabiyanan. Sir Lamo, karol ko sa apon, matawag ko sa kanimo, no? Kaya nag-set ko ka appointment ka hapon lagi kay Police Captain Brian Alamo. Alas 8:40 sa atin nga pangalagad ga imaw ragya ang Evergreen Herbal Capsule. Amo diyang gamitin nyo gid. Gataas inyo resistensya kag immune system booster mga kabiyanan. Ang Evergreen Herbal Capsule, ang tanan nga sobra sa lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang sa lawas nga vitamins and minerals kinadugangan. Hindi mo maglatian kag gataas inyo resistensya. Testingin nyo gid, magagamit kang Evergreen Herbal Capsule. Ay makuon talang nga ang ka-epektibo kang rumenton news manakalowel hindi madagan sakto gid. Ha? May namangkot nakon kapon, may imuran may gainit ra imo kun ibanyos ura ay kung gainit di ko magbuol wanaw naga harabok patanakan mga katel kung mag ura man ga ay timintol lang gani ran para kung ibanyos mo may ipik balay gainit. Actually has nothing to do with gusto ipaayad imong nabatyak ang mintol, no? Gainit lara tanan jay ura timintol pero maman-an mo raga sigsig lang gamay, no? Katel mo tanan mo nga problema sa lawas mapakapos na kahapon na kabiyanan. Ha? Halin to sa ginpost na sa Facebook account na nga kay boy account ko, no? May taga Baldrama raman to, mga Aguilar Families Poblasyon. Pag to sa masandig lang ng asbad to, ito ko kapon. May nagambal to, ti gusto mong ba-testimony, hindi ko At sige, rako man naga-testimony ka na ang manok ko bayming nga buro lang. Hamakan ti mo nga dumapat tayo ron. Gininjeksunan ko gininjeksunan na na. Anak iba na turuan na sa tuktok mo. Injeksunan ko matarog pa pirala kang minutes na namalo ta naman no kutug turuok ron. Kaya mo rektibo mga biyanan. Ha? Kagaw man na mga gablatian manok nga. May ito pagit sara. Tana. Ang almoranas ko sa gasolinahan sa Baldrama. Ang almoranas ming kabata ko. Ura la tinabuhay tanan nagkapos na dura. Edo may tanan sanda. Kita nyo? Nanong piktibo? Wara takan gambal nga amura ipiktok bulong. Taho tana. Laten ko nga kumagamit, ano mahambal na ko na ayad sanda. Amot na ra nga
live testimony takon sa tao nga garambal. No? Kag pagtudo mo bala may problema, kaw gamiti lang man-an ko gid nga may sakit kaw. Ha, maman-an mo gid nga may sakit kaw. Ha? Maman-an mo man nga mabulong kag maayad. Hindi ko nga pinalagpat na nga miyad na ko hindi, miyad na ko maayad. Adawan, hindi mo mabadyagan kung may kinayad o kunura, no? Kung may problema kung makita nyo nga, gusto nyo bulngon, i-applyin nyo, makita nyo na may epek, gaayan. Kita nyo sa mata nyo, saksi ka mo mismo. Na? Kajay, uso, tagururan rin, diarrhea, sakit busong nyo, testingin nyo, inam, trukan ta, mapusta, kukundi ng paayad, hindi tinyo malanding sa ospital. Tanan nga stomach disorders. Bisan nga burhot, pabulin nyo, sukar ka mo, testingin nyo, inam. Dehydration, malikawan ka mo. Kaya kung hospital ka mo, rakraka ang gastuhon nyo. Lanag. Oh. Ano dyan nga makagaw, bakterya, panit nyo, banyusin nyo, baal. Luwas lang ang blood. Nag-originate sa blood yung problema nyo. Kag sa buto. Hindi na kita na mabaal. Pero kung kagaw, lat na, mga cause o bakterya, fungi, parasites, bakterya, virus, buso, patay, tanong. Yakan dyan, nutaran ko, nagpakalbo ko, may mga puti, dolap up sa ulo ko na, nuwi man. Hangin man yung san kung pisak bihe. Sa kadlaw, pakita ko ninyo, kung nadura, na lap up sa may ulo ko, na kumami, lap up ko eh. Na, amora ang ruming Antonius Miracle Oil. Antiviral para mga virus ka na. Pirar ka baka, ginpapanaw na. O, kang taho. O, pati gani ang virus nga lansang nga rin. Mapatindag na baka, karabaw, kanding, baboy, nyo kung banyusan, nyo garungon. Alas 8:45, sa atan ba nga pagpanganagad? Sa palatuntunan, nagsabat sa likod kay mga isyo kag ang mga balita. Mga kabiyanan, naghambal si President Duterte sa DOTR, kag sa pulis, aristohon ang mga tao nga may piki nga RT-PCR test nga ginagamit mga kabiyanan, para kasaylo-saylo sa ibang lugar. Oh. Andot kinapiki nyo. Mga kabiyanan? Oh. Andot kinapiki nyo. Tiko ni Duterte, tidak pa. Hindi na patawara. Mga tunto ka mo. Nga pamiki, kamo ka nga. Ka nga mga RT-PCR test nyo. Na, amo niyang kuon ni Duterte. Di ka ba'y pangatumanan niya kag may madakap? Mga, para matasampulan? Mga kabiyanan? To, good morning. Pwede ako kapahil paano ko makaparapit kay Sir Paulo Javier? Sa Manila, si Sir Paulo Javier ay nag-text ka na kapon sa Manila ko na. Ura pa ka uli. Mga kabiyanan, gagamit man tok Miracle Oil. Endorser na sa Tagadlaw si Paulo Javier sa Miracle Oil. Manaor sa lihik ninyo group Miracle Oil. Pumakalan nagnakan. Na, amora mga kabiyanan, pangdakpan ko na ang kapamiki ka RT-PCR test. Kag ang nagadara. Ito giantas ki Bernora, mga pinalangat na pramati. Balik tas baldrama. Ay rito takapon, nagkoon si Mayor Mary Joyce Roquero na hindi rin pagpasugtan na makabalik ang mga pumuloyo rito sa Igmasandig. Kaya ang suno, ang koon kang Bureau of Mines
makabayanan. Ha? Hindi secure ang lugaran. No? Makaabig rin nga no-build zone. Kay man kahulag, may paghulag rin, ti once na humulag rin na. Ha? Balda rin naman wa. Ha? May tendency ng mga smud paranti, mapatindag pati mok building mo dyan. Ho? Ha? Na, hindi rin pwede makapatindag tong tao, kaanda balay, sa igmasandig to. Kag sabay, no? Mangita lamang rin kang lugar ang gobyerno ta sa bulig ni Gobernador Kadyaw kag ni Mayor Roquero kundiin ang safe nga lugar. Lapad lugar dyan sa dyan nga area. Daw amo man lang to ang sa baryo git nagulag. Dyan sa sakop kay masandig rake pa dyan ang lugar na pwede gamitan as barangay site. Na kay kung magpatindag to building, malinog, masmod naman. Mabutang pati mo sa ng alay, nag-asmod ng babaw to, likado pa, basi. Ay bangga dura rin ti sagang sa ubos, basi to smod to, malandslide sa babaw, matrampekan pak mo. Umura nga, bawal rin to magbalik sa lugar, no? Okay. Sa piyak kabahin, jay, nagsabtanay si Lini Robredo kag si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Ang sabtanay na dyan may relasyon rin dyan sa 2022 eleksyon. Ay kasaraka komentaryuhan nga lugar gid ni Inday Sara at ng tita ni Lini Robredo. Di ko ni si Lini Robredo papungkuhon ta dyan nga Mayor, kung ano mimo na COVID. Sandiin ka na COVID man. No? Di, nagsaka man kaso sa nila. Di ura man komentaryo ni Lini Robredo ito ang lugar nga nagsaraka to. No? Ay kung may power larad mga mayor dyan nga. Mastap dyan kag bangad may power tanaw, ura naging pastap ang paglapnag kang COVID. At na makakuunti mo pinabayaan na. No. Ang transmission COVID. Mga kabiyanan, kag kung nagraka man sa sang lugar, nagraka nga factor, i-consider mo nga natabo. Nga presente. Butang tawura mo mabantahi ang tao to nga nagsunod. Kag ang gin-transmit na nag-transmit sa mga tao nga ura maka-prepare. Kaya minutos na dyan banwap. Basta gulang tao, nakatabo rin banwap ang transmission mo. Of all LGUs, si Inday Lini Robredo, ang Vice President natin, nagkomentar, ginkomentaran na ang Davao nga under kay Inday Sara Duterte. Yang suspitsa kay ba? Ang pagpuna ni Robredo kay Sara dyan, kung kumagat dyan, gin-attack ng si Sara para nga magawa nga hindi tana kapabal na mangin mayor. Kag kung magkagat ang ana political propaganda nga hindi tana kapabal mag-mayor, bisa sa lugar na nagtaas kaso COVID. So how much more pwede na ma-apply sa pang-bilog ng Pilipinas na how much more kung mangin presidente sa pungsod na daan ginubuligan mo to nga albay to nga mangin zero casualties na kang zero case ka nga COVID to Madam Vice President. Galingin single out mo lang si Sara Duterte. Diya, saan ka klaro ba? Bisan hindi mo pambalon, pamulitik ka lang tanan. Gaymaw sa atin nga pagpalagad ang Dimartibals lechon manok and the concrete products. Kung gusto nyo banwa, magbakal kang lechon manok limpo barbecue, diyan kamo agto sa may Punta Tulay. Kag magpimo bangko
lamisa nga himo sa simento. Kakabuman ang Stronghold Insurance Company, Colasi Branch. Kung gusto nyo banwa, bakal kang tanan kang anuman nga klase kang insurance, diyan kamo agto kay nang Susan Tamba, sa likod kang Motor Star Display Center, mga kabinan. Gayma man sa aton nga pagpangalagan, no? Ang diyang Carl Agrivet Supply. Ang Carl Agrivet Supply, sigyan ranoy sa atubang kang antiko. Kung magbakal kamo kang mga Bimig, Pilmico, Excel, Upland Feeds, para sa baboy, adyan ka magto. Kagamuman ang mga bubod ka manok. No? Kung kabayad ka mo ka antiko nyo sa tagalat ka mo, ang tunib na dyan sa piyak lang karsada. Kung magpamatsoy ka mo, dyan namit matsoy dagi dyan oy. Ginaplagan ni Carla Noel Buaya, no? Si Toto Julius, sa Julius Paint Trading, gakoon. Rigto baligya nanda, mga nami, klase pinta. Kung magpapinta, kung palay nyo, tok mo bakal. Kag tapos, kung ano kolor gusto nyo, ipintas balay nyo, mabuol kid ni Migo Julius ang kolor. Okay? Kag tapos, Signrise Advertising Incorporated. Kung magbakal ka mo kang mga kung magpahimo ka mo tarpaulin, billboard, signboard, binoboard, magpahimo kang tanan nga invitations. Amo man stickers kag t-shirt printing, agto ni ang Signrise Advertising Incorporated sa Sentro Poblasyon, Colasi, Antique. Gaymaman, sa aton nga pagpalagat sa kapon yung si Tolbinja niya na Binamin Pulinar. Gaymaman, ang diyang si Mayor Jojo Lumugdang nagakoon, kooperasyon ang kinanglan, agadasig na ito malabutang, kauswagan. Sa former SBN now, Municipal Administrator Contrado Mayo, kampiyon sa serbisyo publiko, ora agad galubad. Sa uri, mangin sentro kang turismo sa Northern Antique kang sa Antique. Ang Grand Bakiro, no? Ang Grand Bakiro na pahamtang sa barangay Kamansihan. Bago ko na pagagtuko sa Grand Bakiro, mga kabyanan, diyan magi, pero sa baryo git. May unko doon nagkada katukalag ko primero mo. Kaya una-una, ano dyan? Sa atumangnan, kung di magsalod ko, magi ka sa simbahan. May nagapanukot, lagi, rigyan pasanda sa simbahan, kapanukot. Ano man, doon nakita ko lagi, bilang, doon nagtadak lagi, spinsar ko, ano man, doon gusto lat na dyan mga wartahaw. Dapat ma-upper ka anay ka serbisyo. Ura po maan kang tanan-tanan ka to. Antis mag-bill, no? Whatsoever. Antis plat mong sunod, gapnukot rin. Go kuman-an gali. Ori, lain gali na nagapnukot. Igo kuman-an, lain gali nagapnukot. Tirig diyan pabi sa sulod koridor kasimbahan nagapnukot. Abi parayo-rayo makmukraan tinyo ka Ginoo ni blang huli place lang simbahan timplok no oran. Diyan ti mo nukot para lang makakwarta tinyo. Parayo mo. Ginahimo tinyo simbahan kung nukot mo rat katlabot kung sino man tinyo nukot diyan. Parayo-rayo mo sa simbahan bi nukot mo spare nyo sinuktanay sa simbahan. Kung ginakabig nyo, namanaan nyo kung ano ang simbahan is, kung anong simbahan, diin para ang simbahan.
Kung ginakambik nyo nga Temple of God niya, hindi ka mo dyan sa tubangnan mismo simbahan, nukot. Binalbal natin yung Ginoo kung kanao ko. Wala ba't problema at nara kung nukot mo, prupayo mo simbahan, be? Ha? Na, maantanan ninyo. Kato daw nadura, gana, kung magsalad, kung kang, ano yung masalad, takdan sa ganang bakiro yan, ha? Nukot, kitsin na dayon. Igo, manaan ko lang, inglit, nagabnukot. Dawagin gamit lang tong Grand Bakiro lang raka salad. Para lang man sandan nukot. Tira ka kakto na nukot ito na Diya sa atin lupa gagi. Ora datan ka ambal nga konsinyo lupa. Yokta nyo. Tiwanan mo ray-ura dyan gagi. Ha? Pero daw, limnan man dyan tinyo sa simbahan. Sige pungkok, nukot. Ora na to tilabot ka kung ano to na may tinyo dyan, ura takat labot ka dyan. Daw na imna niti na promote ka ba yung Grand Bakiro ka tourist spots. Baka naman tanas tag-iya dyan ka credit. Ga credit dyan sa isang kalugar. Iti siyempre madara dyan ngaran ka kulasi mo, ay. Una-una mga kabiyanan, hindi ta ka magpati, hindi dyan makadara ka ngaran ka kulasi mo. Ha? Although nga ti, butang ko pa. Ang purpose ng tag-iya, maka-income man That's why gaga-invest na guro. Makanti mo kung taga San Jose ito, taga Sarimiyo, magdo-tato sa kulasi. Ay nami ito ang Grand Bakiro. Ang pagtingwa kang pribado nga tao, nagbulig banwa sa sangka lugar nga mapa-improve kag makilala. You see? Makanti mo kada magsugtanay mga tao tagi lugar to mapaklasita. Dauriir lang ni rambalan da nga. Agto tato sa magtos klase, bangad dito sa kulasi ang Grand Bakiro. Di ba? So, ano ang effect? Nabuligan promote ang sangka lugar, bangad may sangka beauty spots, naging improve kang pribado nga tao, mga kabyanan. So kung dugokon man ra kag taga ibang lugar, hindi kid lamang sa pribado nga tao maagto ang kredito, kundi sa bilog nga banwa kang kulasi. Kag kung pwede pa lang, ba-credit sa bilog nga probinsya kang Antique. Ay kung may taga ibang probinsya raman niya kurmagto, mga kabyanan. No? Kung baga, hindi niya monopliya kung sino mga tao ang nagpa-improve. We are not after kung sino nagpa-improve gani. Pasalamat na pa gani may nag-invest na kanya. Nga malay mo, ranikmaan nag-invest kwarta na basi hindi pa niya magpatok. Di ba? Part na ka sirkumstansya matabo. Pero nagrisgo. Because ang concept na gusto ma-develop ang tourism. Kag once tourism i-develop mo, sa gabay na banwa, pati barangay. Because, amo niyang lugar, nga mangin mapabugal mo, you will be proud of. Mga pinanggat na pramati. Ha? Na, di ba? Ang punto ko, amuran, mga pinanggat na pramati. Teka to, nakita, tabaw, kung may taga ibang lugar niya magto, madisappoint. Ha? Grabe advertisement, pero kato ka, Grand Bakiro mo nga, may sinulang ma-post ka ba nga nagpost to nagpa-picture sa Grand Bakiro tira ka man gusto mag-interesar magagto daw maris maya ka waiti pagsulod mo ay anong klase yan nga hura pagaw ni sulod sukot na yon. Dali ura ko kumaan may mga problema hindi ko na paglaborit ura takot labot dyan ka no mga pinangga ang matang paramati. Mga pinanggat na pramati ay tiwanan mo ran na pero yun si nami gani kumasitol na no kunaros pa lang iti total nag-improve man rang Grand Bakiro buligan katang gobyerno dyan manuwa nga masitol mga maamo karang nga di princess as totoo lara ka taga ibang lugar ang pamangkot di nami ang Grand Bakiro di blas klase nami ngayon ti ano imuon ko gambal ta ka na hindi magtuti
Kulasi, buligan taman promote kulasi, di ba? Turas kulasi namin, erdat lang, ginadevelop pa gani. Ha? Kaya ano gusto nyo, magsigira kung hindi. Oh, amo na bilang klase mentalidad, gusto nyo magsigira, hindi. Na, ay kung kunak ko lang, no? May kung may problema, istoryahan, tanaraad. Ha? Ura man tatlabot, sino sakto, kung sino bagan, no? May istoryahan, ito yung una, nagdararan-daraad mo, kangaran kang kulasi ang Grand Bakiro. Ang gawa na, daw ka problema, patanaguro ko tag-iya, karag mga problema, ka mga right of way, kung ano dyan na, mga pinalangga ng tagpramati. Kung naros lang, kung ako may memo sa gobyerno, ha? Buligan ko paran. Hindi, kung madara pa, hindi ikaw, kung ako mapatay ko, ha? Because nga nagbantog rin dyan mga kabayanan. Nagbantog bangod sa concept. Sa concept kang tao nga nagpaumpisa ka rin, ha? Ti, credit man ka nanda tuod sa urihi, nga ti sanda nagpaumpisa, no? Because they spend their money, ginbaka-bakahan naman nagkuro. Only for that, wala pa rin mahan ka sa konstansya kung magpatok ra, kung hindi, no? Ha? Mga kabayanan, ti madarana na sa urihi, ang aran kang antike kag kulasi. Much more nga nagapamati ang Iloilo lang. Ha? Hook up kita kang Iloilo Newsline, Gimaras Newsline. We broadcast kang beauty spots sa antike sa kulasi, which is Grand Bakiro. Not only Mararisan Island, White Sand. Diba si may mag-interest? Naampuin ko nagya nga kung okay ra adya, it will bring the name of the municipality of Kulasi. No? Pagkabiyanan, ha? Madara na gid kaya ang aran kang Kulasi kung ma-improve. That's why daad gani, bulik-bulikan ta jay. Ha? Not only sa ibang rason ko, no? Sa ngaran lang ati, ang konsep ganit tag-iya, beken na sa kulingan na naturak na, kundi para sa pagkabilogan, bilog ng tiki, bilog nga kulasi. Bangod ang gusto na, ang mentalidad nga kita na, gusto na magbulig, nga makilala ang kulasi, not only in other places, but in the whole world. No? Mga pinanangata pramati, kay kadali, mabitla di baligya, duty spots mo, may social media rin, kag kung presentable, kag pwede babaligya, mapatok kid mga pinalanggat pramati, whether you like it or not. Na, amura mga kabayanan, kaya pamati, Iloilo, partner dyan eh, Diaz sa Iloilo, City kag Jans Gimaras. No? Gusto nyo, isla, dyan sa Kulasi, Rako dyan Island, barangay naman, White Sand, daw Boracay. Gusto nyo, ay antiki, ha? Ang lugar nga where the mountain meets the sea. Gusto nyo daw background mo bahal-bahal nga bukid, ha? May mga resort nga dyan sa bukid gani, no? May dyan gani nga tukod pa nga na ano rin, Edie Hill, Enrique Hill, nasa bukid gid. Kung mag-open man namin man tong lugar ang Enrique Hill, no? Di ang dyan Grand Bakiro, no? Kung magpa-picture ka nami, kita yung background mo, likod ka bukid, badyaas. Mga pinalangga, na mga tagpramati, no? Te, man mo, raka ka mga tao, nga really, they love nature. No? Ako, love ko man ang nature ko, kita mo, kapananam takan ka, wira takan ka panapas, mga pinalangga, tagpramati. Okay. Balikan ang Banwa Kabilison, mga kabyanan, ang Banwa Kabilison, malakdown kung umpisa sa rumaan. Ha? Malakdown sa rumaan. Kagamay-gamay kang kasok, Banwa Kabilison, mga pinalanggang at pramati, ilakdown da ang bilog ka Banwa, tanan nga street, sradohon, harangan, kakawayan, mga pinalanggang at pramati. Bisan negative timo, pas pipulo mo membros milya, ura magmut positive, hindi libre ang imo paglagaw-lagaw,
nang lagaw-lagaw blabanwang at rasunable man. Kung sino lang may travel pass, amo lang makagwa. Now, ang punto dya amo dya ay, we are talking here, mga kabayanan, kang kwarta nga pagawon. Ay kung nilockdown mo, ang bilog nga banwa, kinanglan mo banwa, tawaan ayuda, ang taho. Ha? Tawaan mo ayuda ang taho. So, kumbaga, you have to spend a big amount of money para lang banwa, itos-tos mo naman sa tao to. Napakanaan mo to, tawaan mo ayuda for the period hindi na kubra. Ha? Ay nadlak mag-transmit, nadlakan ka maratnan na COVID. Mga kabyanan. Ang punto nga may positive sa may bilison. No? Okay. Ang positive sa bilison, na-isolate na either naka-home quarantine or sa government facility. Bisan membro ng pamilya na, hindi pwede, restrict mo sa na ka mag-ingad. Agad mapayad. Now, may iba nga tao sa bilison nga wala pa manat ki. Di kung gusto nyo, hindi manat kan, istriktuhon nyo lang. No? Kung may iba nga tao nga gusto mo sa bilison, istriktuhon nyo man, ilag nyo. Ang entry nanda. No? Ang punto nga gamay lang gastuhan kang banwa kung amo lang itong mga nagprasitive gastuhan mo. Tawit ang 5,000. Piragin lang to man. Sang sa magpagawa naman ikaw minilyon, na hay pagwa mo, buligan mo bila, tanan nga taos bilison, hay rason mo, gin-lockdown ko bay. Dirigyan na gaduda ng taos bilison. Ay, ha? Rason na ran. Hay kapirar ka bisis, panuwag karnabo ran. Nga, miyad gani, pa may pandemya, mapagawaan ko nun ni Piksyo ka kwarta, agad mga kabyanan, ha? Kung bahal kwarta magawa, bahal man kuno ang makupit-kupit, na, hayuragin man kuno gagtos tao, galistahanay lang sa banwa, katawaan na yuda, actually, wara man banwa, kuno tinagatepa. Na, sa Roman istoryahan tara sa programa ta sa Bosuidyo sa Roman sapon. Ha? Alas 5 ha. Roman sapon Miyerkules. Mga pinarangga ha? Ngatag para mati. Okay? Daw lang alang ng panahon ta sa tong pagpalakad. Gaymaw ang tumandak marketing sa Sentro Norte. Tanan nga machineries, generators, Rugyan Banwa, bakal. Kag GMAT Auto Repair Shop sa barangay San Sentro Norte. Kung magbakal kamo kung magpakidang kamo ka mga inyo sarakyan, diyan nyo gidaron sa kay Mat Ongon sa GMAT Auto Repair Shop. Okay? Huwayat na banwat nahon sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Ako dya, si Romeng Antonio, nagapasalamat gid sa inyong pagpamati, niyad gid, niyaga, antike. Iwasan ang